ka sa amahan at pagkawikot ang pag-ampo ang itudlo sa atong manunubos. Mangayon kami kanimo Ginoo imo kaming luwason sa tanan daotan. Hatagan kami sa kalinaw sa imong panahona aron dinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanan kasano. Samtang nagpaabot kaming manaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Kini ang atong Ginoong Jesucristo, ang Kordero sa Dios, nga nagawagdan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan ang idapit sa Ginoo alang sa iyang panihapon. Ginoo, ikaw pa ang kalawat kanimo. Apanipan ko ng pagmamahal. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang